nagbanhaw sa tong mga lawas nga mamatay tungod siyang espiritu nga nagapuyo dinhi kanato. Palihog manindog atong awito na pasiu na ang awit. Ang tawa sa atong Ginoo tubagulong lahat sa bato. Maninguha kita nga malaong ang Ginoo nga kagagaho. Ang tawa kalawan sa gupa aoy hagit sa nagkakasa. Tawag ka sa pag-alaga sa tiyon ay nagpanghalan. Pagkadagan sa anibon, pagkanit sa mga nganilaro. Pagdagan unta kita sa Ginoo, daghang mamuo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsol na kita sa atong mga sala, mangayo kita pasaylo sa Dios ug sa atong isig katawo. Kitang tanan, Nagakumpisal ako sa Dios nga manangagahom sa tanan, ug kaniyong mga igsuon, kay nakalapas ako dakuyamot, sa nauna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo ko kag Santa Maria kanang Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala ug dadon unta kita nya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Magampo kita. O Amahan, sa imong kamaluluyon, itugyan namo ang among igsuon na si Nanay Siriaka nga siya gihigugma pag-ayo dinhi ning kinabuhi. Karon hatagi siya kalipay ug kalinaw nga dayon. Ang daang kinabuhi miagi na. Karon dawata siya nga mahinangpon diha sa paraiso, diin wala nay kasubo kundili kalinaw ug kalipay uban ni Hesus. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ug ato nga pamalandungan ang mga pagbasa. Ang pagbasa gikuha sa nangunang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Corinto. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? Mga igsuon, mao kini ang tinago, kitang tanan dili mamatay, kundili sa kalit mga usab kita. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini, banhawon ang mga patay, ug nangahimo silang mga binuhat, ug dili na mamatay. Ug mga usab kitang tanan. Kay ang madunot, kinahanglan magsulog sa dili na madunot, ug ang mamatay sa dili na mamatay. Busa, kung ang madunot masuluban na sa dili madunot, ug kung ang mamatay masuluban na sa dili na mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ginaglag ang kamatayon, ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan?
O kamatayon, hain na ba ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga minahal kong igsuon, barog kamo nga malig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud magkawang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo o Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Diha kanimo o Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Tudloy ako o Ginoo sa mga dalan mo, ug ipaila kini kanako. Tudloy ako pag kinabuhi uyon sa inyong kamatuoran. Kay ikaw ang manuluwas ko. Nagasalig ako kanimo kanunay. Diha kanimo Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Ang Ginoo matarong ug maayo. Nagtudlo siya sa mga makasasala sa dalan nga angay nilang laktan. Gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat og matarong ug gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Diha kanimo o Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Tungod sa gugma ug pagkamaunungon, gigiyahan niya silang tanan nga nagtuman sa iyang pagkasabutan ug kasuguan. Tumana ang saad mo ug Ginoo, ug pasayloain taon ang daghan kong mga sala. Diha kanimo o Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Palihog manindog alang sa pagdaig si Ang mga pulong mo, O Ginoo, pagligonon ta sa mong pagtuo, o gagaba kami sa pagtuman sa imong mahal na kasubuan. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ikaw, O Kon ang usa ka lugas trigo nahulog sa yuta ug mamatay, muhatag siya daghang bunga. Yadtong panahon na miingon si Jesus, ang usa ka lugas trigo magpabilin nga usa ra gayod ka lugas. Gawas kon ipugas kini sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal siyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon siyang kinabuhi nining kalibutana, nagpatunhay nini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mo alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, ato ausab ang akong sulugoon. Ang akong amahan, nagpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghang ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Alang sa itong pagpamalandong karon ng gabi una, nining kaunom, kagabi sa itong paghalad pagampo sa itong suon kang nanay Siliaka. Siguro, diya sa itong kinabuhi, nakahibalutag unsa nga itong response, unsa nga itong kanabitawong commitment nga diin isgutan mangod diri ang pagpangalagad. So nagkalain-lain ang atong pagpangalagad, pero pinaka-importante ang pag-alagad nato sa Ginoo. Kung sa tawhanon mangod nga pagpangalagad, adaghan kayo nga mga buhat diya sa atong kaugalingon, makaingon ta ba nga okay na siguro kay nangalagad man ko. Apan ang pinaka-importante nga ang pag-alagad pagahin nato og panahon ngadto sa Ginoo. Kay giingon diri sa unang pagbasa sa gikuha ni San Pablo nga taga Korinto nga pagkugi kamo kanunay sa iyong pag-alagad sa Ginoo. Kay
Kay nasayod kamo ang inyong pag-alaga dili gayud makawang. So, di man siguro ingon nga mangalagad ta sa katawhan, okay, mas okay yun. Pero ang pinaka-importante na kuan nga usa mo ta nga mugahin dili lang sa katawhan kung dili pod ngadto sa Ginoo. Ang pagserbisyo nato sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Kuan man ni task man ni nato kung maning responsibilidad. Dili lang sa katawhan kung dili ngadto pod kaniya. So dayon kay siguro nga kung mangalagad ta sa katawhan o sa Ginoo dili gid makawang nga atong mga buhat labi na gyud o kanunay ta nga naningkamot di apud pagsunod sa iyang kabubuton. Sama po sa atong ebanghelyo kadiin sidunggan ta sa Ginoo kung ang atong pagpangalagad kasing-kasing ngadto kaniya dili gid makawang ang atong ang iyang mga surprise kanato labi na gyud ang kinabuhing walay katapusan. So, mo man ang promise gyud sa Ginoo kanato. Kung mga lagad ta kaniya, sunod ta siyang kabuoton, makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Kung hinaut-on ta no nga ining gabi una usab, napahinumduman ta ang pulong sa Ginoo nga diin makarealize ta sa atong kaugalingon aduna gid ay mas importante pa kaya sa atong pagpangalagad adto kaniya. So inabuta pangalagad ta adto kaniya. So alas dugang pagpamalandong minaw ta kining gandam na tungaw. Pagkataong palandungon ang kaayo sa Diyos. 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 Iayon niya kalabong lawas ako, siya nagpakamatay aron maluwas ko. Pagkataong palandungon ang kaayo sa Diyos. Pagkataong palandungon ang kaayo sa Diyos. Pagkataong palandungon ang kaayo sa Diyos. Iayon niya kalabong lawas nako, siya nagpakamatay aron maluwas ko. Pagkataong palandungon ang kaayo sa Diyos. Palihog, manindog. Sa itong kadilibanong pagampo, sa matag pagampo, ang atong tubag, mingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Ginoong Diyos, Diyos sa mga buhi, may utlanan o kinutuban ang among kinabuhi. Dasiga kami aron among madawat kini. Dili samag daotang palad, kundili pagdapit ngadto sa kinakabulahanan nga tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dasiga kami o maayong amahan aron magbuhat kami ug maayo alang sa usag-usa. Aron ang maayong buhat mapadayonon unta namo aron magalipay kami sa usag-usa ining kapildihan. Tabangi kami o amahan aron paabuton namo nga walay kahadlok ang Ginoong Hesus
nga among maghuhukom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios nga maluluyon og matarong, nagampo kami kanimo alang sa mong igsuon kang nanay Siriya ka. Ihatag kaniya karon nga human na ang iyang kabudlay, kalipay ug kabulhanan nga tunhay. Pinumdumi usab Ginoo ang tanan nga nangamatay, ihatag kanila ang tanan ang kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Diha sa hilom, magampo kita alang sa atong mga personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong Diyos namo, pamatiyang among mga pagampo, ipamulong sa imong maluwas nung mga pulong alang nining among igsuon. Ug alang usab kanamo, nagkaroon nagatigom kami dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mga tubos. Amahan mo asa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginharian, at human ang imong pagbuot. Kini sayuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matagat na ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga napasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulay, Ginooan luwasa kami sa nautan. Ug dinhi atong ipakita ang timaan sa pagpanaginig sunay. Palihog ng lingkod alang Inilugan ko nasayran ang tanan, ako unahan man o Ginoo ko. Kinabuhi ko man kanimo Ginoo, maoy unang inilugan sa mo. Salamat Ginoo, maigo pa mong Ginoo, ihalad ko pagbalikan nimo. palihog ng indog. Magampo kita. O makagagahom nga mahan, tunhay nga Dios, patalinghugi nga among mga pagampo alang sa imong sulugoon nga imong gitawag gikan nining kinabuhia. Ganha sa imong kaugalingon, hatagi siya kahayag, kalipay, kalinaw, o paagiha siya nga walay mahitabo kaniya, latas sa mga ganghaan sa kamatayon, o papuy-a siya sa dayon, uban sa imong mga santos, diya sa kahayag, nga imong gisaad kang Abraham, ug sa tanan nga niyang kaliwat sa pagtuo. Ipahalayo siya sa tanang kadaot, ug unya
sa dakong adlaw sa pagpamanhaw o pagpangganti, banhawa siya uban sa tanan mong mga santos. Pasaylua ang iyang mga sala o hatagi siya kinabuhing tunhay diha sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong itugyan ang atong igsuon sa atong labaw nga makagagaho. Sa imong mga kamot, Amahan, ang among karong igsoon itugyan. Dawata siya sa paraiso, malauman kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayuhugma na imong gipakita sa buhi pa siya. Ikaw na kami sa pagtuo, Diyosaha kami, O Ginoo. Sa imong mga kamot, Amahan, ang among karong igsoon itugyan. Dawata siya sa paraiso, malauman kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayuhugma na imong gipakita sa buhi pa siya. Ikaw na kami sa pagtuo, Diyosaha kami, O Ginoo. Maingon nga si Sos namatay ug nabanhaw sa ingon banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron pabanon kaniya. O manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na tong ika-unom gabi sa paghalat sa dampo kang Nanay Siriaca. Kung dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Walay bisan kinsa nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Walay bisan kinsa nga mamatay sa kaugalingon lamang. Kitang tanan dunay tulog agod sa usag-usag. Kitang tanan giusa sa Dios nga kauban niya. Kanan. Nagpalo pag yung uban.